Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan usa uban kang Kristo. Ug ang atong teksto makita sa Juan 15:5 nga nagaingon, "Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan, kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo." Ang kadugtungan ni Kristo sa iyang matinuohon nga katawhan gihulagway niini nga sambingay ingon sa walay lain. Ang tanang mudawat kang Kristo pinaagi sa pagtuo mahimo nga usa uban kaniya. Ang mga sanga wala mahigot ngadto sa punuan, wala sila madugtong ngadto niini pinaagi sa bisan unsa nga mekanismo sa artipisyal nga pagdugtong. Nahiusa sila ngadto sa punuan aron mahimo nga kabahin niini. Gipakaon sila pinaagi sa mga gamot sa punuan. Busa kadtong modawat kang Kristo pinaagi sa pagtuo, mahimo nga usa uban kaniya sa prinsipyo ug buhat. Nahiusa sila ngadto kaniya ug nagkinabuhi sila sa kinabuhi sa anak sa Dios. Nagkuha sila sa ilang kinabuhi gikan kaniya nga mao ang kinabuhi. Ang bautismo mahimo nga subli-sublion apan wala kini kinabuhi sa pag-usab sa tawhanong kasing-kasing. Kinahanglan mahiusa ang kasing-kasing sa kasing-kasing ni Kristo. Ang kabubuton kinahanglan mahumol diha sa iyang kabubuton. Ang huna-huna kinahanglan mahiusa sa iyang huna-huna. Ang mga panghuna-huna kinahanglan madala ngadto sa pagsakop kaniya. Ang nabag-o nga tawo adunay mahinungdanong pagkadugtong ngadto kang Kristo. Maingon nga ang sanga magkuha og pagkaon gikan sa punuan ug tungod niini mamunga og daghan. Busa ang matuod nga tumutuo nahiusa kang Kristo magpadayag sa iyang kinabuhi sa mga bunga sa espiritu. Ang sanga mahimo nga usa uban sa punuan, dili kini mapahilayo sa bagyo. Ang katugnaw sa yelo dili makaguba sa mahinungdanong mga bahin niini. Usa kini kabuhi nga mga sanga ug mamunga kini sa bunga sa punuan. Mauman ang tumutuo, pinaagi sa maayong mga pulong ug maayong mga buhat, iyang mapadayag ang kinaiya ni Kristo. Naghatag si Kristo og mga paagi nga niini ang atong tibuok nga kinabuhi, mahimo nga usa kadili maputol nga pakigsulti kaniya, apan ang kahulugan sa magpabilin nga presensya ni Kristo moabot lamang pinaagi sa buhi nga pagtuo. Mamalandong ang tanan sa pagkahingpit, sa ilang katungod ug sa pagpangutana sa ilang mga kaugalingon. Nahumol ba ang akong kabubuton sa kabubuton ni Kristo? Ang pagkapuno o pagkadato sa buhi nga punoan iyang pagkamaayo, ang iyang kaluoy, ang iyang kahingawa o gugma, makita ba sa akong kinabuhi o kinaiya? Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa pulong nga among napamalandungan niining matahom nga kabuntagon. Kami nangalyupo sa pinasahi nga ang among mga handom mahiuyon diha kanimo aron usab makahimo kami sa pagmensahe sa maayong balita. Amen.